Sing a new song unto the Lord, singing hallelujah. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, saulog karon ang pista ni Saint Benedict, usa ka banggiitan nga modelo sa atong pagtuo nga nahimo siyang father of kaning monasticism tungod sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon, og naghimo siya og pamaagi aron madisiplina ang atong lawas og makasunod kita perfectly sa kabubuton sa Ginoo diha sa kalimpyo, purity ug sanctity sa atong kinabuhi. Busa uban kaniya, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, hatagan unta sila sa samang kasanto sa kinabuhi nga ila sang gipangandoy. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga naghimo kang San Benedicto nga abad, nga halandong magtutudlo sa pag-alagad kanimo, itugot na ngamuyo kami, nga palabihon namo ang imong gugma labaw sa tanan, ug nga maglakaw kami diha sa pagtulunan sa tibuok kasing-kasing sa imong mga sugo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pamatian ninyo ang pulong sa Ginoo, kamong mga pangulo ug katawhan sa Jerusalem, sama kamo sa taga Sodoma ug Gomora. Nag-ingon ang Ginoo, walay bili alang kanako ang daghan ninyong mga halad. Gipulan ako sa mga halad nga mga karnero nga inyong gisunog ug sa mga tambok nga mga mananap. Giluod na ako sa dugo sa turong baka ug sa nating karnero ug sa mga laking kanding. Kinsay nagsugo kaninyo sa pagdala ni ining tanan, inigsimba ninyo kanako. Ayaw na kamo pagtunog sa akong templo. Ayaw na kamo pagdala sa mga halad nga walay kapuslanan. Wala ako'y gusto sa insenso. Dili na nako dawaton ang inyong pagsaulog sa bag-ong bulan, sa adlawng igpapahulay, ug ang inyong pagsimba. Ang inyong mga bag-ong bulan
ug ang naandan nga mga pangilin ngilad na alang kanako. Gisamukan ako ug gipul-an na niini. Sa dihang ibayaw ninyo ang inyong mga kamot, dili ako motan-aw kaninyo, dili ako mamati bisan pagkapila kamo magampo, kay naduhig sa dugo ang inyong kamot. Panghugas kamo ug hinluin ninyo ang inyong kaugalingon, hunong na sa pagbuhat ug dautan, ug buhata ang maayo, patunhaya ang hustisya, ug tabangi ang gidaog-daog, panalipdi ang mga ilo, ug labani ang mga byuda. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Dili tungod sa imong mga sakripisyo, gibadlong ko ikaw, kayang imong mga halad nga sinunog ana sa akong atubangan. Kanunay wala ko magkuha og turo gikan sa imong balay, ni mga kanding gikan sa imong panon, ni mga kanding gikan sa imong panon. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Nganong giasoy mo man ang akong mga kasuguan, ug giangkon sa imong baba ang akong mga kasabutan. Bisan kun gidumtan mo ang disiplina, ug gisalikway mo ang akong mga pulong. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa pagbuhat mo nining mga butanga, magpakabungol ba lamang ako? Unag-hunahuna ka ba nga sama ko kanimo? Badlungon ko ikaw diha sa pagpainumdum kanila sa imong atubangan. Ang magahalad ug pagdaig agik sakripisyo, nagahimaya kanako. Ug kaniya nga nagalakaw sa matarong, ipakita ko ang kaluwasan sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig,
Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang gidala ko, kundili espada. Mianhi ako aron magkabangi ang mga anak nga lalaki ug ang ilang amahan, ang mga anak nga babayi ug ang ilang inahan, ug ang mga umagad nga babayi ug ang ilang ugangan nga babayi. Ang labing mangilad nga kaaway sa tao mauraon niya ang mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan labaw kanako, dili angay kanako. Ug kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kanako, dili angay kanako. Ang dili mupas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili angay kanako. Ug kadtong mag-amping sa iyang kinabuhi, kawad-an Hinuon niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. Ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang mudawat sa sinugo sa Dios tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios, gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo. Ug ang mudawat sa tinuod nga maayong tao tungod sa iyang pagkamaayong tao, gantihan usab sa ganti nga madawat sa maayong tao. Ug hinumdumi kini kadtong magpainom bisan nalag bugnaong tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayod. Human pahimangnuin ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an, mibiya siya ni adtong dapita ug miadto sa kasikbit nga mga lungsod aron pagtudlo ug pagwali. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sige naman tagkadungog aning maong Ebanghelyo, nga common kay ni, pero ambot pila ka book ang nituman. Ang gi-emphasize ni Kristo dinhi, dumta nato ang atong pamilya. Higugmaon nato ang Ginoo. Kay kinsa tong magmahal sa iyang, sa tugibutan dire, iyang amahan, inahan, iyang anak, labaw sa Ginoo, dili angay sa Ginoo. Una usahay muratag kuan kay ba kanang attach kayo aning pamilya. Ang pamilya dili angay higugmaon labaw sa Ginoo. Nganuman tungod kay kanang pamilya nga atong gipuy-an sama ng amahan, inahan, anak, pulos man na hinatag sa Ginoo. Di man ikay gabuhat sa imong amahan, sa imong inahan, di sad ikay gabuhat sa imong anak. Ang gahatag higugmaon gyud labaw kaysa hinatag. Hasta kining atong kinabuhi matud pa ni Kristo ang nahigugma sa iyang kinabuhi, kawad-an sa noon ani nga naman tungod kay hinatag manis Ginoo, nganong mao naman hinoy atong higugmaon labaw sa naghatag. Di ka mo karon mustaman kapasar mo ani, angayan mo nga tawgon nga mga sumusunod sa Ginoo. Di ka no lingi ako na imong tupad, mura man mog na nagduka ingna unsa man angayan ka sa Ginoo. Sige, ingna angayan ka sa Ginoo. Kay kita ra ba mura kuno hay tagbuutan kaayo sama nako
pari, murag buutan kayo. Angayan ginas pader sa Ginoo. Oh, ayaw gyud ana. Kari diri sa akong kilid mga buutan sa ginagnaw. Nya angayan na. Wa gyapon. Matod pa sa atong unang pagbasa, ingong Ginoo, wa nako ganahi anang inyong pagsimba nako. Giluod nako anang inyong siging sunog-sunog anang tambok kanang mga dugo nga inyong isablig sa altar. Pero siya may gasugo ana panahon ni Moises, pero giluod na siya. Gialingog-ngogan ako anang inyong mga tingog, matod pa niya. Gipulan ako, di nako mamati anang inyong mga pag-ampo. Isunan ka na, nag-ampo pag yun, di na siya mamati. Ang sa may rason, nganong naingon ani man siya, nga sige man ta sila gyapog ampo, sige man gyapog adtos templo, ang tanang gisogo, unsaon pagsimba, ila man gituman, nganong naingon man Ginoo, wa nako ganahi ana. Tungod kay matod pa niya diri, naduhig sa dugo ang inyong mga kamot. Pasabot, wa na mo mahigugma nako. Mao nang inyo nang gidaog-daog ang mga pobre, inyo nang gihikawan sa kahigayunan ang mga kaning mga byuda, mga ilo, ang mga makililimos. Na inyo nang gipangkural ang ilang agianan, inyo nang gipanghinginlan sa inyong mga yuta ang kadtong mga tao nga inyong gitawag og squatter, tungod lang kay way papel nagikuptan, way titulo nya kamo kay dato man nakapatitulo mo yuta, gipanghinginlan dayon ang mga mag-uuma nga mao'y nagatiman anang yuta. Nya karon kay nangita sila kapuy-an, sigihan ninyog abog hangtod nga mga matay na lang in town, tungod lang kay naamoy yuta. Nana ba no? Nya sige mong ampo, siging ampo. Ambo tug mo palit mog slat basig makabawi-bawi. Kanang mo palit mog slat ba ang inyong gitikas dito ipalit ninyo og slat. Di gyapon, moingon gyapon Ginoo, hilas-hilas lang mo ana inyong palit-palit og slat. Pero ang inyong kinabuhi di ay wa makighiusa sa kasing-kasing ni Bishop Chupilo Kamumot. Di gyapon na magsilbi, pero may na lang palit mong sugod. Ano na siya? Usahay, kuan ka ita. Kumpiyansa ra ka ita. Nabitay uban, mayon, wapadyod ko ka, let go pa der, kay galagot yung kus gapatay sa kong anak. Anak, nga, gipakrimit niya iyang anak, ang abo, iyag yung dadon. Digid niya, kung kay haron yun magkahiusa mi sa kong anak. Na kumude na isugos Ginoo, nga kanang abo sa ibong anak, imo ginang dadon, imo ginang isod sa imong bag, nya maghigda ka, imo ginang kuptan sa imong kamot. Labang kay nako kong anak, nako di mo ba na isugos Ginoo? Di man gani isugos Ginoong ipakrimit. Wa ba yung sugong Ginoo ipakrimit ng inyong patay? Ikrimit kay amo ning mama pader, nya di mig balab jud kay namo among mama, amo ning bahin-bahinon ang iyang abo para amo ning dadon sa among balay haron bisag asa mi kuyog gid among mama. Mga buangon mo. Ang abo di ay mao din ay presensya sa inyong mama kanang abo. Mao na. Ang sabay presensya sa atong mga mahal sa kinabuhi o mga matay na sila. Ang kalag, ang espiritu nagihatag sa Ginoo nga di mamatay. Posible tuwa na sa impyerno or tuwa na sa langit. Ana. Nya unsaon man nato aron makuyog nato kanunay? Unsa man? Iampo. Pakighiusa niya sa pag-ampo. Wa man ta kay baog tuwa ba na sa impyerno, tuwa ba na sa langit. Labi nag may pagkabuangon gamay. Di managhap na lang ta nga tuwa ni sa langit. Pero ang kanang pag-ampo mo na itong banding. O niya, sunod, mangandoy tang malangit. Magbuhat ta, unsay angay buhaton. Mao man ay ikalipay sa atong mga nangamatay. Karon gatanaw mo ron akong mamagpapa, patay naman silang duha. Kada na ko buhat og binuang, maglingo-lingo gitingalitos o akong papa. Tuan na sa sipiat na sang anaka. Anak, pareho din nyo.
Kakita mo yung anak magbuhat og dautan, malipay de mo. Ha? Magsigsuyop, nya kita ka. Di ka malipay oy. Kanang atong mga nangamatay, makakita na sila sa atong gibuhat bisan pagkatong labing tago. Kaya nga naman, espirituhano naman sila. By the grace of God, makailaga na sila sa tanang tao sa tibok kalibutan. Kaila sila. Nga naman, perfect naman. Labi na yung tuas langit, abay sangiling nasa impyerno. Kaya nga naman, pakitaon mas kamatuoran. Ang pinakasakit gani nga silot sa impyerno, kay makita nimo ang kamatuoran. Ang kamatuoran nga ang imo daing kalag, nangandoy gid ay langit. Nya karon gisugba kas kayo, maunay labing sakit. Kana bang ang imong kalag nabilong di ay sa Ginoo, maunay kamatuoran, nya tuar gisugbas kayo, ang yawa mo'y nagkupot, maunay labing sakit na silot. Dili gyud ang kayo, ang kamatuoran, ang truth. Truth hurts. Di ba? Nya unsa may kamatuoran, ikay tag-iya ng imong bana, dili hinatag das Ginoo nimo. So ang gahatag yun maoy higugmaa. Kaning akong naong, kining akong pagkapari, ako'y gahimo ani. Ang Ginoo mo'y naghatag ani, manang gamiton ko ni sa ngalan sa Ginoo. Di ko ni higugmaon o papahawaon ko diri sunod adlaw inon ko sa obispo nga hawa na diha. Uy, di ko manggunit oy. Biyaan ta mo dinhi. Bitaw. Kaning simbahan, ingon mo, Padre Siano gahimo ani. Wa Padre Siano wa gini. Ha? Ako'y gahimo ani. Mao nay kamatuoran. Hilasa gud. Og nitampo man ko anig palit-palit gikan sa ako kunuhang trabaho kanang dupa-dupa nako og nakatampo man ko dinhi kay nitampo man sa jug ko dili kahuman ganig mga 20 ka bangko kana lang bangko daan ba ya kani mga stainless kani tanan pilay gasto na to ani hapit na nimo abot og mga 60 million ako mo'y naghatag ana oy kahilas na akong mangangkon ang naghatag ani kamo otros ang di mo palit og slot. Pero may na lang kay mohog sa kolekta. Kita ang simbahan, ang Ginoo. Yang ano mangangkon man ko, di ko mawili sa unya pa diri ug wa na ka diha. Unsaon pagpadayon ana? Ha, ako ra gyud mo'y kamao. Wa na gi makit-an ang Ginoong lain. Na ay daghan. Labaw pa kaayo sa mahimo nako. Ani ako nahimo gamay ra kay nistanan. Ug ang kunon ko nang maong kamatuoran, wa ko. Mao na si Saint Benedict. Mao na iyang kinaiya. Adi ko ingon nga parehas na ako sa kong gisulti pero ang iyang kinaiya is to purify everything in us. Unya unsa may makapapurify ang pag-ila na we are nothing without God. We are simply nothing. Nothing ra gid ta. Mao nang gibiyaan ni Benedict ang iyang bahandi ug ang iyang ginikanan ug miadto siya sa disyerto ug didto siya nakighiusas Ginoo nga siya rang usa na kanang wa gyoy kawilis kalibutan. Yan hinay-hinay dayog tigom ang iyang mga tinun-an didto hangtod nga nahimo gyud nga Benedictine community nga hangtod karon asa man ang Benedictine kuan dire monastery sa mao ba nang Naas Carmen kanang nanto babaw Benedictine ano? Manawag ba? Wa nam sa Dinoon. Aun sa na Benedictine na dia. O lagi. Orang Benedictine man wa man sa moy adto-adto dito gon. Na siya. Ang importante di kayo nga makamaotang mudawat sa kamatuoran. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Kinsa maning matarong nga iyang gisgutan, maoning tao nga sige ra gyud buhat sa sugo sa Ginoo. Kay ang Ginoo man mo'y matarong. Kinsa tong magbuhat sa iyang sugo
maliwat Dios Ginoo. Ako gisugo ko pagbaligyag slat para aning kang Bishop Chopilo kamumot nga Thanksgiving. Ako ning buhaton bisag naa sa takoy akong personal nga agenda nga magbaligyag slat para aning kalambuan sa atong parokya kay magtukod tag dako-dako na gyud nga structure sa kumbinto. Akong gihunong kay para nako kalihukan man sa Archdiocese dili ni pwedeng sana ipatigbabaw nato ang kalihukan ang project sa parokya kay ang parokya under man sa Archdiocese. Mo nang gihunong nato ang ato dinhing fundraising para sa atong parokya tabang ta didto sa mga madre sa DST. Salamat as Ginoo, as of yesterday na anatay halin nga total 1,301 ka slots. Salamat kay Ginoo. Salamat ninyong namalit. Pero naapay 5,699 nya karoning 27 July 27 gamiton. So hinaoton ta gawas nga magampo tang mahali ni mangumpanya tas uban og nakapalit na mo pangumpanya mo sa uban nga mamalit og mamalit sa ta sige la sa tagpalit kaning atong kwartang nahipos dinhis kalibutan hotdon tanig gamit para niini kay mas una ang Ginoo kaysa atong personal. Matod pa niya dire ang maniguro sa iyang kaugat kinabuhi kawad-an niini. Usahay gud man ta ayaw ay ipalit kay na unsay kanon nimo sunod. Unsay nalay kanon nimo sunod. Ay budget nila nagpara lugaw ang sunod adlaw. Ang karon palit ta usa ni. Ikaw niya pa dir unsa ni malay kanon sa kong mga anak ay testingi ko nung palit karon tanaw na to wa bay kanon nimong anak sunod adlaw. Testingi ba? Og na kay buhing pagtuo ang 5 gani kapan nakapakaon man gani 5,000 ka tawo kana damang imong anak nga imo namang inang gilaygit ang imong tiyan diha duha ra nakabuk imong anak maglisod pa kag pakaon di ba 5,000 gani pakaon gani 5 kapan ra ang gamit ni Hesus kana babay imong anak nga gagmay gani kay nagkaon kay na-addict na nas computer hapit tigid din na mamahaw. Nya ikaw sa diha hadlo kayong malusyang ang naong sige sag paslim-slim kaon na lang gamay kayo hangtod ma-ulcer na lang noong kada patay na yun ka na. Na oy dili oy ang rason na dili kay hadlok tang mamatay nahigugma tas hinatag kaysa naghatag mao nay rason nahigugma tas atong kaugalingon kaysa Ginoo mao nay tinuod nga rason mo na bisan pag 40 na yung datua daghan na kay kwarta di lang yapon kapanghatag kay paras kaugalingon nya maningkamot din tagbuhat og mga butang nga malingaw ta mo na karon ang kalibutan 14 daghan ng kalingawan nya tuar ba dito magpunsisok ang mga batanon ang mga disco mga concert inom ana hangtod kaadlawon hangtod buntagay tuwa dito dasok gadasok pero ani simbahan mingaw nani among kita dinhi mga youth mga sakristan nga nangundang ba oy pag adto nako didto sa ila kunuhang party-parties mga batanon tuwa nako abot man gyud dinhi bisag gabi na kayo bisag kaadlaw na naam lang gyapon pero dito simbahan mangundang sa pag-serve kay di na kunoy time wa na mi time anya pag abot dito la inom sayaw na sagit-sagit kay lagi mag-enjoy nya inig human man naghikog human tan-aw sa concert naghikog pag humaghimo atong ilang mga activities nga kalibutanon nga siging sagit-sagit nagdepresyon ngano man kay why makahatag na tog kinabuhi sa tanang kalingawan aning kalibutana kisa may makahatag kinabuhi ang pag-ampo
ang pagpaubos, ang paghilom atubangan sa Ginoo o pag-angkon sa atong mga kasalanan. Maunay makahiled, maunay makawagtag depresyon, maunay makapalambos kinabuhi. Daghan mga ang uban nga sikat kayo, nag-concert, pag-uli sa balay, thousands, hapit millions pa ganing mga tao manambong sa concert, pag-uli niya nga to siyang balay, ga-overdose, tambal, patay. Ngay uban, gahigot sa liog, gikan ditong perting aligriha, pag-abot sa balay, gahigot sa liog. Mana? Kamu din pangita mo sigig simba, sigig rosaryo kada adlaw nga naghikog, wow, nya dato dili nya magulanon dili sad nya ni palit og slat, of course sige palit maligya pa di ba? Bahala mo diya unsa na ninyo pag-evaluate, basta mo na pamaagis Ginoo, mo na ingon Ginoo, magkabangi gid ta, magkabangi gyud kay ang pamaagis Ginoo dili gyud pareha sa pamaagi sa tao, magkabangi, pero bulahan tong nagsunod sa Ginoo kay naay kalinaw, ang nagsunod sa kalibutan wa gyoy kalinaw o kalipay, nindog na ta. Mga igsoon, ang kawad-an siyang kinabuhi tungod sa Dios makabaton niini, mao kini ang saad sa Ginoo, busa mapaubsanon kitang mudangop sa tag-iya sa kinabuhi ug moingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa nagpanaw nga simbahan, nga ang grasya sa kapuno sa Diyos nung kaalam, magpabilin sa tanang naglangkob ni ini, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga nag-alagad sa atong nasod, nga sa kanunay ang Espiritu Santo maggiya kanila sa pagpalambo ni ini diha sa kalinaw ug kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga himalatyon ni ining gutlua, nga ang kapasayloan sa Dios maila ug mahimo silang andam sa pagsulod sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang ni adtong wala mahigugma, wala mo simba, wala mo laom o wala mo tuo sa Dios, nga sa umaabot nga mga adlaw, malukmay ang ilang mga kasing-kasing ug makabato na sila og pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Isipon unta sa Ginoo nga takos ug mapuslanon alang kanato, nga si Venerable Teofilo Kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magbalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga kalag nga nahikalimtan, nga makaambit na sila sa bangkiti uban ni Kristo sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Ginoo, himua kaming maunongon ug saksi sa ebanghelyo. Dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy diha sa pangama ni San Benito Abad, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, iman sa mong gugma, sa gubaw santusa. Kining manok, kining
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyong santos sa simbahan. O Ginoo, sud-unga nga maluluyon kining balaan nga mga halad nga among gidala sa pangilin ni San Benito Abad. Itugyan nga kami nangita kanimo sinunod ang iyang mga panig-ingnan, mahimo untang takos sa pagdangat sa mga gasa sa panaghiusa ug kalinaw diha sa pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o mata. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo og panabang diha sa ilang mga pangamuyo. Aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon og makabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos nagaawit kami sa pagdaig diha sa wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag diini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa,
ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Benito, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbut dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunuha, luwasa kami sa datan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Panipamulong lamang ang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. The angel of the Lord comes round those who fear his name, to save them and deliver them from harm. The lions roar with hunger, we laugh for no good things. No wonder then we praise him with our song. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Sing his praises, magnify the Lord. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita, human madawat ang pasalig sa kinabuhing tunhay, itugot Ginoo, nga mag-alagad unta kami pag-ayo diha sa imong buhat o mahigugma sa among kaigsuunan sa mainiton nga paghigugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios don nga kalinaw. Nya mahitabo ra ni kon ato gyung higugmaon ang Ginoo nga mao'y naghatag sa tanan, dili kay higugmaon nato ang mga atong nadawat labaw kaysa naghatag. So salamat sa mga nahigugma sa Ginoo nga mihatag sa ilang mga bahandi, pinaagis pagpalit og slots dinhi sa atong parokya. Ang atong halin sa HGVTC niabot nag 1,206 slots, nya ang dito sa DST community 95 slots, a total of 1,301 slots
So pakpakan nato ang namalit ni ini. Salamat kayo. Napay 5,699. Dali raman ang taning mahurot pero kay naman kay mga priorities no ang atong mga katawhan kita inaot lang ta nga mahuman-human ni kahurot on or before July 27. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanim. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. O salutares Hostia, que